Cebu City Mayor Edgardo Labilla mumando sa pagpahamtang ug mas bugat nga silot batok sa mga garbage violators. Samtang 21 ka mga bagong garbage trucks ang gipalit sa syudad nangabot na. Ani ang report. Kini ang mga bagong garbage truck nga giparking atubangan sa Cebu City Hall. Nagkantidad kini og 166 milyones ka pesos nga magamit unya sa mas epektibong pagpatuman sa kalimpyo sa dakbayan pinaagi sa regular nga pagtagad sa mga basura. The segregation should start at the barangay, and of course barangays should take charge in educating their households in the respective barangays to start the segregation. Samtang dismayado ang mayor nga aduna paghapoy mga tao nga magpasagad og labay sa mga basura. Nunod nini, mimando siya sa pagpahamtang og mas bugat nga multa og silot niadtong mga gahig-ulo. Mopalit usab ang syudad og mga garbage bins nga gigahinan og 20 milyones pesos. Tinguha nini nga dili na magkatag pa ang mga basura. Giangkon sa mayor nga dakong labad sa ulo ang problema sa basura busa gikinahanglang pahigmatahon na ang mga garbage violators. We would rather apply the provisions of Republic Act 9003, which has a harsher and graver penalty if you indiscriminately throw your garbage. Kauban si Godfrey Renian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.